Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay meron kaming short climb. Samahan nyo kami mga kagwang. Let's go! Parking na ang mga kagwang. Ang wala na rin, di bakon. Hindi na makwanta. O, nailubotol. Nailubotol. Mga kagwang, welcome to my channel. Nandito na ako mga kagwang sa bahay ng kasamahan ko mga kagwang sa climb. Yan o. Morning mga kagwang. Wala, nag-aabot na yun, B. Morning mga Oho. kagwang. Natay, naghanam day tubig. O, dahil tubig. Ilabag ng tubig. Sila dyan siyo. Ah, okay. Alright. Oh, ready na mga kagwang. Ready na mga kagwang. Ready na mga kagwang. Alright. Alright! Padong kami Padog na mi. sa Lake Poway, Poway. Potato Chip Canyon. Alright. Buwan ka buwan mo. Ay, Grabe tawan. Neto may spam. Tara mga kagwang. Mga kagwang, andam na. Ayaw, kaya na tayo fire station diri ba no? Sa Gokuan dito, kanang eclipse. Lunar eclipse. Lunar eclipse. Nasa parking na ang mga kagwang. Mga kagwang, alright. Nasa gamit, ready na. Nagdakag burner. Wala ko nagdala. Liboy, nagdakag burner, Liboy. Liboy, nagdakag burner? Nagdakag burner dyan, nagdakag budol. Magdala na ba unta ko ba? Gani. Mga kagwang! Good morning mga kagwang. Dada Houston. Kasi wala dyan. Alright. I love boobies. I love boobies. Wala siya ba ikikuan? Si imong lalaki isa? Mateo? Ay, kuan si katong isa si Lukon. Tournament lagi. Mo ba? Anay, basket? Mana, may graduate na basket. Mana ang basket ay din. Cougars. Nasa ang picture. Dito tayo babaw? Oho. Kaya maklarong lake ba? Oh no. Mga kagwang, ready na. Oh. Wala sa Darwin, no? Oh. Di pa wala. Rex. Wala si Rex. Napuli man siya naman sila ang si Kwan. Wa dili atong libakon. Oo. Kaya sa una, wala pa bunod, kabang gilibak ba? Grabe yung mga kapal mo, taga-Cebu mo, manibak doon. Oo, dali. Ano yan, nagsulat sa radyo. Kanito ka daw. Mamong dyo, kapareho. Sino daw? Saya ni Kuya Wanang. Agaw mo kay buot. Ano naman niya? Ano ba tandigo? May dalibig. Oo. Ano ka lang? Ano na sir? Asam ka na? Bisita na gini kinato. Di, magkabi pa magkuling ka to? Kuling pa. Kadili mo tarong ko habong wa kay viewer yo. Wala lagi, kuha gini.
Isa-isa yun ako nang nila dito. Isa-isa yung nang na. Lagi, di tanan ka vlog. Tanan na kita vlog. Bakit ka pwede dyan? Oo. Amaga, tanan ka na, magan, tanan. Kana? Oo, ano? Naawan ang kusog. Naramay na tawag yan. Oo ba? Oo, masag tinuod mo. Di banjoy ko nakasuna kasi panimaho mo kung ban. Huwag mo kayo pamahaw. Bog ina na mo, Portuguese video. Today's video. Portuguese. Portuguese. Ano ba ko magkuhan ko basig kuhan daghan tubig yung kuhan. Kuha tubig. Well, kaso, ano naman daw sa kwan? Sa list nowhere. Puro tubig. Wala namin nakuha na namin. Ay, buangan nakalimot ko sa kuha dahil matudlo tabi ko nimbong. Ah, tangwan. Oo, kani bawal sa Oo. mga kuhan ba. Maria beta. Oh, ganyan. Di mo sa nagibutang ang protection. Oh, dyan. Natanggal atong pag-climb na mo. Where will we go? Kani Asa, Mount left, Adi. right. Mount Albi? Good Sun. Nice guy. Kuya kaya atong lead man. Lead woman yun. So ano sa akin? Ah, kaya ko na naman itong kwan dito sa Pikas ni Agi, no? Oh, ito sa sikat. Ay, Ubus sa mayroon sa ubos siya. Tuyok sa Sa kuan. kaniri oh. Picture part. Grabe mga kagwang mo, sus oh. Mga kagwang! Alright. Nice kayo. Is there fish? I saw this one. Yeah. Hali. Oh. Dahil hinubuhay na. Mau dito naman basta kwan? Dito yung lakaw. Anything? So, change outfit mga kagwang. Eh, di pang igangan. Basta initaw din sa Berikay. 32 degrees na naman. Ay, patag na. Isa ka platitong patag. Smile. Ang wala na rin, libakon. Oh, shout out Rex Darwin. Rex Darwin, shout out. Ang wala na rin, libakon. Mo ni mga pioneering sa mga kwan, marites. Busy kaya mong founder sa kagwang. Shout out mga kagwang, mga lagays. Israeli mga Abit na. Another inani. Oh, nakita na sa lake. Wa, dugay na tanong mo. Master! Ay, kanawa. Oh. Okay. Ano ka na? Dar. Oh.
Sabay kasi gibilin ka na ron. Sinasaksak. Ay, si Bulit, bukod tayo lang. Si Bulit, galuto na kumahaw. Yan na lang. Ito lang may breakfast. Saktuan ni dapat biya cruises pa siya. Mo. Pero nagunaon na tao. Mo no? Web the cross no? Oh, may busi. Oo. Oh. Wala. Nabigyan ako mula po. Bitaw, ano dala mo ko na? Ako kung bidatong kuhan. Johan ta mong buong kuan. Oo. Mo, Portuguese. Portuguese video. Portuguese video guys. Mana kami kaon guys, potato chip. Kumaon may potato chip. Oo. Sa potato chip rak. Picnic sa tabi. Hoy, dali lang tayo, turn na ta. U-turn. Asa teleport? Oh my right. Left pa Asa na dito? Yun ah. Helipad. Oh, helipad ni. Diri day ko man Ari day ka. Tawag gidaan ma'am. Mga 30 minutes na pakuha na ta. Aya ka. Takuwas balay oh. Isa. Lingkod sa muna kaya na. Ang bihay ito ng kuan, ginamos dito kuan. Saging. Asa Wow. ikaw? Asam to double decker na hamburger on namigo. Ha? Pang emergency dyan dyan no. Para sa helipad. Ano? Pero nga, sa helipad o. Kung ako man, atake pa. Mau no? Kiliga mo no? Kaya pa siya iuwi ng pada siya itong atubang. Ako ano. Lumabas na si Haring Araw. Haring Araw. Oo. Ari ko mga puti, mga steak. Stay on track. Ano to daan oh? Oh, do? Pwede ka diyan, no? Daan ka dayo? Daan ka dayo? Pwede ka diyan mo park. Ang sabi siya? Anak ka di ka kabayad og Jis, pero Lakaw dito ka. ka saka. Dulog ka. Bubo na siya diyan. Ah, na tail dia. Naa. Oo. Ano din eh. Napayo parkingan po di ba? Okay. Anak nakapark at your own Highway lang. gas kayo Ah. kalsada, daghan kayo mapuno, uod ko nakapuno na kayo. Oo. Parkingan. Mo no. Amor to ikong imamang to sa atong bridge nowhere. Kung Oo. mautuhan ka, silong ka ng parking. Ubus na ka. Nice. Ang mga bato mga boulders. Balikan lang kami mga kagwang. Ay, taga picture na itong mga taguang ni kami nila. Oh, correct. Oh. So mo niya akong giingon ni Dennis Bong. Ah. Birthday na ko, at saka na pa yung tao pa ngayon. Ay, kita potato chip. Oo. Naabot ako doon, hindi ko makita doon ka. Ato Ina siya, please, sino wala walang damahaon no yung birthday mo, gipa-hype pa man jud ko nimo. atong pa kaabot nila. Asam sila? Kaya makita dito. Nireklamo ang kagwang ha, ang kagwang nireklamo. Dad! What's that, Dad? Gaya nila. Oh no? Ano lagi buhat ako? Oh no, dito. Anak ko, namulaglag ako. Isa ako doon. Nice kayo mga kagwang. Nindot silang Nice panahon. kayo, nandun kayo mga kagwang. Oh. Rock formation. Kuha na mo mag camping ang kausa ng gabi. Mo lagi, oo. Mo.
Murag wala sa kampingan di ano? Picnic lang di, picnic. Private mo din yun. Oh, okay. Di pre, wala yun ni. Di na makaya. Ay paninood. Di na makwanta. Bong hinoon mo. Di na makwanta. Kaya tabal ko na din. Oh. Oh, picture ta tayo. Diyan lang pundo. Hindi ko sinodo kita din. Bukit. Ang sa pause ng gabi, ang bukit. Ang Julian mas. Asa smart. No pets allowed. Uyag na ako. Klaro ako dimple. Magpera kaya. Ako dimple ko klaro. Hindi tubig. Wala no. Paning mo tumago. Gilimot ano kasi ko. Imong buko Oh. Takwakan basta ka buko. Hindi sa buhubo ko basig. Ayaw. Ayaw maklaro ang imong abs. Ang abs. Dito yo pre. Oo. Mura mo itong kuan lion sa Bagyo. Good morning. Nice. Wow. Basta di, ngawatan sa'yo, dagan ka? Okay, ningon sa armit na ko, sa'yo ito, dagan yung tao sa lagi. Sa kanjo, sa katugay kanatong noodles siya, sa ngatyo. Wow! Ajisim. Ayo. Tiwana naman na. Wow! Nindot kay guys. Tiwana. Oh, Portuguese video. Portuguese. Catch! Wang! Oh. Wala may echo. Nice ka. Sige naman tayo sa ta mag-reel sa ta. Isa boy sa panahon na huwag. Dadan mag-reel sa ta dad. Sa Diego. Kala tingnan dyan. Portuguese video. Right. Diba, ako ba yung bungkata ba ni Sisting Clayta? Diba, di kayo na may pagawas yung burner na. Asa man yung potato chip, ano ba? Pork Mag-iingat mo. na ni Mamong. Putito pa lang ano. Kamote pa ni Kamote. Happy tayo na diha. Oh, nailubot lang to ano. Lubot lagi. Ilohi. Nagtuwa do. Binuang. Nice. Mahal sa good. Pero kung dinaghan tayo mo, makasave eh. Di ba? Sa usa ka balay, badaghan mo. Nice. Woo. Deep breaths.
Oo. Brad, mangihi ko, Brad. Paliw ko gunit eh. Slide ka. Namo yung tubig dyan. Hindi tayo. Lagi. Dala ka ka, dala. Ganito magkuano. Amang burger mo ba eh? Kapit ka man mo. Murag ka nagbanyo. Di naman da! Kita na sibo! Nasa yun Rio. Mahulog ka, dili ka mabunog, pero umurag, kamras. Kadagang kayo mga kahoy-kahoy ba? Tanaw dali mo yung tubol dyan, no? Ano? Oo. Nabalikod. Oo. Bidyohan mo ba? Ibuta ka ng pizza. Brad, kuya mo basa! Wow. Kuya mo basa ba? Guwapo! Oo! Pangaton! Sibay! Guwapo! Pagbalik mga ton! Abot na ka? Oh, 15 na siya, 15. Ano sa highway diha? Dito na, 15 eh. Di na. Ah, 64, 61. Ito na mo gawa sa helmet. Kaya diha? Oh. Oo. No. Uy, dito yun. Oh. Itulak ka naman, oh. Di ako muna kasi ikon ba? Samson. Samson and the Seven Dwarfs. Sino tayo madabong? Wala akong tayo. Di watay kusog. Watay kusog. Di watay buhok. Oh. Di na kanya hago. Hindi na kanya ako kay... magkita naman ang pan. Makamatay yun na. Magkita na. Puta to, Chi. Puta to. Sampagita man eh, oh. Naiberry yun, naiberry. Oo. Sampagita. Oy, maora dyan na. May batol to. Bye! Pika side ang potato chip. Dapat ito. Ito. Ay, pika side. Ay, turali, oh. Yan eh. Ay, pangiro, oh. Dito na kayo dun. Mao. Sito na kalibang. Oh, ah. Kabali siya saan. Oo. Kaya sa agi na siguro. Cute! Matungin niya gani. Oo. Morning tayo dito, no? Binuang ga. Kana kayo federation flight. Nice masyado mga tubuan. Malapit na tayo sa mga agwang sa potato chip. Ayun na mga agwang, oh. Ayun na mga agwang, oh. Yan. Yan na yun mga kagwang. Alright.
Nice. Ada yun niya. Ada kanang kata. Yun niya to. Mga ba niya itong ganyan? Oh. Wala ka kuha ka ari kung kuha ka na. Mula yan ka? Oh. Mula yan. Kita na kanang Ano nga na mo gawat sa buhay. line. Malimita. May mudawat isa ko. Nice oh. Nice. Oh, so cute. Nice. May kasi magpabilin sa Oh, dito magdukan tayo sa. Dito mo doon. On. Amo na yung ulit o pagpakuan. Yan mga kagwang oh. Ito chips oh. Elevation. Elevation oh. 2881. Nice. Aha. Oh, ito yan. Alright. Beda din. Kondani. Sabi ko. Oh, jauh tahu jauh. Nah, tambah tayo ito. Oh, snack sa to eh. Kaya na, pag naog dyan, kaya magnaog. Oho. May kay sa ito nakabot, no? Oho. Ninduta to yung muha oy, nga tukod tumoy. Wala di pagkakuha. We're here. Nag-hiking. Oh, mga kagwang. Mga kagwang. Pagdali mo kay Tugnaw. Dami diri sa potato chip. Ay, pangita mo kinyo pagaling bato. Pababa na mga kagwang. Kena dia. Oho. Kita kong lawas. Alright. Lami ag buffet ni Ron. Oho. Ay lami na sundon no. Yan oh. Potato chip. Alright, done. In the book. Going down.
Dan potato chips. Bahay ni mo. Good morning. Arnold. Anas Arnoldo. Alright. Highway. Oh. Mo na padong saan sa Borrego. Nindot sa Kana diha? Oh, kanang ato 78. Oh. Julian Adik. Oh. Kanang an sa Borrego. Pwede ta dito mag-off-roading. Okay, no. Pwede po mag camping, no. Oh, ato. Oh, magkuan. Overlanding. Oh, overlanding. Nindot ito bong. Ako matan sila anto. Yeah. Hindi. Nice. Karon kakuan sa ba? O picture to diri tanan maglingkod. Mama diri tatanan. Diri picture sa ta. Picture na tanan ron. Hatong-hatong siya diri. Wato na to, randungan tatanan. Oho. Dako naman daan. Pwede na to magdungan. Alam ko tong ironic pa. Mama. Aha. Mo naog mo. Picture ta diri ta. Aha. Tanabot na dyan. Dar hasam ka dar. Ano si Darwin o? Dahil Darwin ako. Ako na lagi din, nalibak na. Sugo na sila, be. Sugo ako na sila. Yeah, pwede sa wedding dress. Last picture lang, dungan tag na. Oho. Alright. Atara oh. Kung ikaw mo kay Mike kusog mo kay May kamay ng kaso na ba? Mhm. pasa si Bong hikers. Dad, may padan mo ana mo dad mo paso ni. Mo ana mo sa Ay, bagi mo ni kumana. Bong hikers. Bong mama tong kuan atong Oo, bong. atong mga leader pa ni oh. Hiking leader. Bong. Bong mo lagi. Mama mo bong. Asa mo mamay? Di mo ora mamay ba kadto. Babae ba no? Ako yaw na, kinalag mga kaldero ba? Ngana na kanan sa kasal. Oo, tinod. Sa bukid. Tinod. Ang mga kaldero. Kaldero. Yes, Si isa pa mga anak ato dahil may blackout ang kuan ba? Ang gikasal ba? Pasaka na bot! Kaya na, diyata paliko. Nalo. Nalo. Awa na, pantay na. Ay, salamat patag na. Patag na. Patag na. Mga kagwang. Aha. Aha. O gani. O talisay. Mo. Sa may Lara, Bernabe. bahala. Bernabe. Ako picture niyo be. Nice kayo. Nindot kayo, Jud. Grabe Oh, oh ang lake ang sigarduha. Oh, lake ang sigarduha, Jud ha. Bahala yung sinabakuha basta ang lake na. Anjilo. Pag sure, oy. Oh, Portuguese video. Panaog na.
Mga kagwang. Portuguese video. Hilak namin, kay muli namin. Wow. Hi, hapit na yon mga kagwang. Gamay na lang utong. Yes. Moon. Ako na. Lagot lang dag sa badto mo ito. Tennis na kayo. Tingnan na ito kaming kuya, oy. Kay makadaot sa laag. Morning. We're here mga kagwang sa parking. Right. Ang mangihi. Ang mangiti. Alright. We're here, mga kagwang. Done. Ato man sa city. Island Pacific ba? Alright. Survive. Woohoo! Done. Potato chip, done. Done yun ang mga ano, mga kagwang. Oh, done mga kagwang. Alright. Oho, relax no? Relax na. Oho. Bata ko kayo.